Sige karon. Ikaw na. Sam na ko'y tawag dili na Elvis kay I wanna school mo have tong my Elvis. own house. You know. Asing gusto na ka magano. Yeah. Pero makaiba na. Solo lugar. It's okay. Wow. I can live with Sa'yo mo my dog. gina-imagine? Sa'yo mo my gina-imagine cat. ka ng For actually, Living alone. na? dili Tapos uy, dili uy. na dog, tapos Dili gyud. nag-inom-inom sa yate. So ka Catherine Bernardo. Ay. Gusto po kung ako'y partner for life. Like, no, kami ra yun. Then, Amin ako din nagaganahan ma-in love. ginahan ko din ka ng magbasok-basok. Di siya sa mong gawas ako, gansilyo, dayon ko. Ana! Grabe ka. Oo. Uy, yes. It's my dream. So gaselos na ka magtanaw sa kanang na mga couple. Oo. To be honest Oo. now. Yes. Bitter ka, Oo. bitter? Ah, dili naman bitter ka ng ano lang. Yung ano siya gano'n nga magbulag ra gyapon mo anay mga una-una. Ana kan lamit sa gid ko ayo man kanang kuno gitong lohon man sa gid uy. Ngano sila ra may gakalipay uy. Asa mga kuha uy. Charlie nga na ba? Seryoso? Nana ka nga medyo ano na. O kan pag hopefully- makita ko kanang happy man Oy, ko, makita ko feeling na ako couples. murag dating na ni siya. Hoy, wala pa oy overstudy. Baka remember ka mga past na tong episode Wala, murag di gyud siya murag okay ra Yeah, ko. Nganong karon pinaana No, naman. ano May lang. nagparamdam sa Grabe, akin. nagparamdam. Sabantay ka kaya mga Nakadumdum posts. ko nga naman, di ko'y pang Android di ay. Oo, basin dili na may tabo tungkol sa sagitag inarty ba. Charis. Mo naging nga umpaki diretso. Mo di mo mga posts sam kay mga hugot. Uy, wala man, di ay. ay. Kabalikon. Wala man. Bago lang Uy. cons, bago lang. Ang siya gi-post. Uy, wala. Kung hindi ka gusto magbago. Feeling na ako na. Dili ato ra man ni wa man po yung naminaw Inunsad. sa. Di man may kapamilya. Gusto makipagbalik imo. Uy, simbak ko wala, dili. Nagparamdam siya no. Should Nag-PM siya sa imo nung Nag-PM, nakapipra no. Should uy. Or namoy mga video sa una no tayang giris. Simbak ko. Uy, wala oy Ginoo ko. Wala ko ipangarap nga magbiba hot babes. O tanawan na naputay la entry o. Anli galing. Anli gani. Salamat kay sa pagpangga te. Si Auntie Ginoo ko. This year na ba na imong gusto may tabo? Dili po rin. Agad-agaran lugar. Wala, hinahinay lang. So mean to say si Sam is ready now for like dating? I'm open, actually. Uy, nalipay ko. Always remember nga akong pangunahon sa inyo is your mental health. Mo lagi ni uy animal. Mura na. Ako kapila na gyud ko ni sa niya. Pag mga absent galing mo, mamakak lang mo. Manawang ka lang. May pamuyo mo nga, sir. Sorry kay sir. Kitabangan kong lalaki. Gabi sir. Uy, grabe kay sir. Simbak ko. Na-worget yun, sir. Abas. Talisod kay lakaw sa... My God, mapakpag yun ko. Sige pa. Please, inang lalaki nga. O, na-sponsor na ko para snacks ninyo. Ana. Simbak ko lang. Lagi. Kaya kung maingon si Drew karon nga ang iyang bana mo ragi uhawg yun. Kaya gusto niya para mabuo na gyud tanang non-stop gyud ba nga Kana. 3 days ba. Kada bang mo pahuway ra gyud mangutot. Mo di naka-chat si cons gahapon. Gusto na kamukuan. Tagaagbira mak. Tagapak ang birabox. Concern ko sa inyo because ako seriously pag ang tao happy dayon you guys are second na gyud ng delayed ang sweldo. Ay, magdipwede sa kuang. Wala may pang check-in. Char lang. Nalagay ko. Yata ka kung debit card. Yata ka kung debit card. Kung min ka nga China. cons ka nang Simbak ko. magkuan bibi mag-motel mi sa kung bagong bayo. O sige, di. For your mental health. Bakosh! Imong kalipay, among kalipay gyapon. Busy pa. Juanito, Dadating tayo dyan. unsa imong ginasilosan sa karong nga panahon na? Same way. Ay, actually, dream man to. Burag hadlok sa kay namino Nagit yung siya. asawa ron. Number 1 yang nga fan. Dili. Ang akong kakasalusan, kung nakoy makita nga friend nga nasa balay before sila nag-anak or nagminyo. Oh. Aki bali na una ang Nauna ang balay. Ah. Mo may wala sa ako agad. Murag kakasalo, especially katong nakoy barkada karon nga shoutout kay John Marl. Kanang gipost niya ba nga yan nakakuha kog unit sa uptown na then So, wala pa sila pamilya? na siya Na siya ay wife pero partner Partner. pero na buros iyang kuan pero na sila balay actually. Oh. Din kamulo na ba mag
may pasilabay na So you're telling us na mas may itong una tanang balay oh, na, hayabuo. mo lang akong kuan, mo lang Asa man na katong panahon? No, tala na katong nisulira pang mata. Kaya lang gyud kay murag siguro no dali siguro kayon gusto kong sarap dali mas kog minyo siguro kay wala po koy balay before ko Hala, ba. nanay doubts mga igalang murag. Di, Nanasa sa mga period nga murag. Tama Di, pa ba na akong gisudlan? Ala lang kanang masuya lang ko kay na nasilayon nga kuan. Nasilayon nga balay. But seriously, kidding aside. Kisa bagoy pamilya nga, I mean like, nga gusto mag, like ragid ang na own house. So nasuya ka karon ni Drew. May pa siya ni Drew na siya balay. Hindi man ako. Tapos nangandiis lang din sila karon para lang yun makabuo. Kinahan ko na nang hindi. Oo. Hindi is. Nangandiis na nang lawom na Naglaw ginalubot. mga samput ba? Tanaw talaga dinuot mang yun na oy. Try lang. Karelit yung gid sa mo. Bisag asa na ko sila Ikaw naman dito to sa panahon. sala, sa banggira. Oo, kaya naning kamat pero mi sa una nga makabuumi. Wa man gyapon. Lay ang nabuo. Sorry, pasensya na. Pasensya na at inutot ko lang pula ha. Charis. Diatab sa gitsi. Oo. Ang sarap parang chikan pagingani no, sabaw-sabaw and grilling. Actually. Dili sa office lang pero may no. Dagan na kayo na, magpubliki na ta, sunod mga resort na ta, Boracay, Ada. Podcast, mga tana. O, ikaw, Tony Drew, unsa ba imong kasilosan sa karong panahon? I was thinking na simple no, but since you're talking about houses yan na. Da. Ay, Sounds ano so ako? sassy. Sounds so sassy. Ako kay car. Gaselos ka sa di mo sige sakyanan. nga. Pero I hope nga napoy ko yung anak. Kaya nga no, makaabot mi sa terminal, gikan na sa mong balay mga isa pagka kilometro. Seriously. Muna situation nimo karon sa mga karong panahon. Yeah, marakapoy kayo. Gasto kayo mag-fetch. Fetch ka per me. Sa ako ba to? Dili sa always. Di mo mas okay nga mag-commute. Sa ako apod, nakaingan po ko nga, gi-calculate na ko ba? Mas makasave yun noon kung mag-commute. Pero ang akong kuan man good is the convenience. The convenience man na. Tama. Ana magina. Like, dili ka mumata 2 hours before your duty kay, wow, mura ba yung gig sa'yo? Kay ko man gud na. Mo ba? Kasayo gid ka? Pag sure dia. Aso gid ka gapit-apit. Nasayop ka, attorney. Wrong stepping ka. Watch with your words. Di na mao. Tama. So, nga na ba? Dili ka musayog 2 hours before your call time. Kay Kaya- para lang yun, di ka ma-late. Kasi ako bitaw Agree. kanang sa sige na og drive. So, wala ko choice magpalit. Mapalit si ko. Next year ha, muna akong mga pa-prices sa Christmas party next year. So ito yung mga balay, imo Sakyanan. sakyanan. O sige. Kaya sa ako ba kay sa sige na og drive og sakyanan like ka Sir Bernie kasi maka-drive ako sa ay. Ito po sa family ni Emily. Ah. Ko ba no murag gasto bay kapoy bay kung nasa sakyanan. Basta yun. Una-una ba? Ang pag-maintenance, yan Ang na ba? ang maintenance ba ang Watching my father bito nga gasig change every now and then. Oh, Murag, kana. hasul kay gasto kayo ligid pa lang 8,000 huy. mo ko na. Nagtipid pa ng 8,000, nagtipid pa na. So, Ang Wala lang. pultang karon tagpila. Muna mo karon. Dili ba ka kanang nay mga buros na di pa kana. Anasa, di sa na. Pero wala na ako siya ngayon. Wow! Manang mukha daw na. Bugong. Wala ko nagpugong sa duy. Gusto na, pero dili lang. So sobre samot gini magkaupaw-upaw niyang bana ron. Kay napay balay tapos kailangan pa mag-anak. Ingon Grabe na yung na. tito. Saan na si Paolo po yung namin yung naupaw na. I love. Moy te may ilhanday kung minyo mamaw. Tala si Cons. Ano diri? Ano sa likod? Ikaw na sunod si Juan. Sa Nako. So, yeah. Anyway, so mura to. Ikaw. Karon di ko puy mo-start ako sa politika dito, mo istorya politika ron mga panahon na kay lamira ba akong pagkaon mga igala. abas. Siguro, well, I'm happy sa akong sitwasyon karon. I'm just really happy nga ako mga anak naka-eskwela sa private school, so I'm grateful with that. Ginahatod na nako akong katong mga kasuyaan nako sa high school, nagaka-provide na nako sa akong mga kids. So gipalitan ako mga Jansport, tagduha sila. Lovely. Lahi lang sapatos, lahi ang PE, lahi ang depende silang mood, silang sa Monday, Tuesday. Pero siguro ang ako lang siguro kanabang
Gakaselos ko anang mga pamilya nga sige og travel nga nagi sila panahon nga mag-rest. Akong wife every night, way katapusan ng labada bay. Imagine 5 mi kabuk every day. So kung maghubo mi sa usa ka eskwelahan kanay mong gilakaw karon so 5 ka paris na po ng up and down apil medyas api brief. Tapos mag-ilis mig pangkatulog. So morning na po na ng ilisan. Grabe bay kanang walay ano ba? Ulay puas. O tamay ta nagkamulo kag laba mulihok pud ang mga plato di man sad mulihok ang mga plato. So ang mga plato ang mga hugason daghan gyapon. Tapos siyempre kamulo kag hugas may tana ang mga bahog sa iro ana. Tapos si Mrs. na tanan na trabaho. Ta ako bisag na ako sa balay, siyempre ang trabaho na pagyapon laptop, nagyapoy kana ba? Kano say makaselos yapon magunaw na tong mga tao nga magpicture, mag-selfie. Tapos naay mga nasa mga hotel, mga resort or family nga nakabakasyon lang. How I wish. Di na ta mag-post o mga kwan na. Lagi, murag na konsensya ko. Lamigan yung mga leche mo. Charla. Ay, recently, grabe kita ko laaga. O bitaw nang namawi akong lawas sa tong miagi na may risi sad lagi. At yung mga impasugong kalami nila, oy, nagpicture-picture, ana. Oo. Tapos napasya to sa mga resort nga to na yung mga slides yung mga sabi yung grabe ba. Ang isa nag-travel og Bohol. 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 Oy, Lamia. sa ibit na sa ibit. Lamia kay sa ilang life. No, nag-celebrate sila silang anniversary dadto no. Wala actually, wala mi nang celebrate sa Bohol sa among anniversary. Sa barko mi nang celebrate. Kaya on the day mo tong paglagyan na mo tong anniversary na mo pero abot sa Bohol wala na. Gasto na tanan. Celebrate yapon. Tapos- mo tanan ko. Gaselos mo kung kwan. Alias ako day magselos ko kung maayo kay mo English bay. Ay. Kanang the way Yeah, siya mo, ako sad, ako the way sad. mo explain mo Ako to, sad. the way mo ayang pronunciations. Insecurity na ako na. Oh, Yeah, really? Kana- Do you want me to? Samot na ko. Remember last week, kuan ko final, say term to me? Interview? Final deliberation. Ha. Panel. Panel deliberation final para sa akong kuan. Graduation karon July Ito yap to for my AB communication. Ah! English speaking fracture. You know, I've been in communication for almost 20 years. And sa akong ginan ako asa ko na tao. I-born. Tawa ko si Ella. Dili, kabulo ka, okay lang tanang nasayop ka, tapos nakabantay kasi mong sayop. Yeah. Kaya pwede nimo nasap na, for example, I shall born. I shall be born. Okay lang tanang nasayop, kaya mo na correct. Ang problema, wala, gyud. So, parang may lampas free. lang. Alam na si Mrs. B, say I born. Confident pa ko sa I born. Oh, gabo ko sayop sa last week na to nga podcast cons. Instead nga, resent your family akong iingon kay Oh. relent. Kasi relent. Wala mi na. Kabalo ka, one day wala na ko. po. Okay na. One day ko na bother ato kakomento na ko sa ato ang podcast. I meant resent. Wala mi na bother kay umi kasabot eh. Ay, mag-walk. Nag-post ako sa Facebook, ingon ko nga, may galing kay nay nag-donate sa teacher sa ilang bank house, mga bank. Oo. Kada to quad to. Bakit bang ko? But ayaw pa naman pag-utrog tanong ba, usay bank ko ba? B-U-N-K, bank. Sorry, sa tao lang. Si Sir Juan kimuhatag lagi upuan ba? Among punta ma. Di ako Tinod man ka ba? ko pronunciation bay ng Tinod ka. the way mo explain mo nang klaro bitaw kayo. Kung siguro sa atong panahon sa elementary na pa YouTube, Oo kana. there's no problem right now. Yeah. Nyak. How come? Yung serious gud ako na ngay kim English ba kanang nakoy na classmate sa No. STI sa una. Lay yung English ba yung mga British accent siguro. Bro, yeah. Tapos napagin ka ng mga uncommon words. Oo. Kana gyud ba? Kita mga basic words naman to. Run, sit, Kay roll. Kaya Wala mga lain words. Kay mga gwapo yun ang kwan ba? Tinod. English. Kabalo ka, Ba- isa na sa ako ang wow factor sa una kong mangita. Idol na ako by mag-English, Dan Mejia. Tag-iya sa Demetrius. Demetrius, yeah. Alam mo yung term niya, gusto gina ko na ginakapi karong
just to just to turn the lights on. Mo ta yung term? To- Basta bra yan nato yung ba just to let the lights on. Kay bra ngayon pasabot ba nga gipadayon lang gyapon namong negosyo para lang gyud mapadayon ang nalang gyapoy ana ba kanang Mga mga idiom, idiomatic mga idiom ba wala magutaan ng mga idiot manguta. Ako tama ka. Muna kung siguro ang problema mo na to ani. So ga-English ta sa school pero 20% ra gyud ka nara ka sa class pero paggawas nimo gabi saya gyapon mo samo ta dito ka sa barangay ignon man kang English man ka hilas bay tawag di pres karon sa ilaha na sila sa school English ang mga gawas English English yapon. mga friends nga gathering English oh so medyo mas dali sila makasabot or mas Bisaya man daw mo yung nila. what What, where, how? we are Englishing we're Englishing the house so gito kung sa tong ako pinakasayop you what's that you pepper the pepper oh my God. Pero tama ka ba? Tama. So, selos kay ko sa una ng mga host sa una nga sila R-Funk, si, sino pa nga yung English speaking kay? Si Pro Voice, kay sa una sa wedding, English speaking ba na sila. So that's why wala yung ko'y booking sa unang mga kasal nga hosting. Kay English speaking man na. Sila ginalook up sa mga English speaking, R-Funk, ano. May na lang kay nauso ang comedy na ay male stand-up ko. Dito na lang ko dito na lang ko nag-focus sa, sige, go. Stand-up comedy na lang daw. May galing kay ni Patoksad. Tama. Magselos ko, sa karon na, kanang mga tao nga dali ra makatulog. Me, very me. Ay, asin, cons? Di ba yun, anak ka sa una? Pantog di ay gabi ko lang. Sa una, pero Alas 12 naman. karon lately, kanang 11, 12 na. Ah, okay. Ay, you mean ka Arang-arang ko makatulog na kung na ako, tungod yun sa stress by, dagan kay kunaw naon. Gadagan ko, murag yapong ko ga-session. Murag yapong ko gaadto sa mga national high school. Katong hosting, murag yapong ko ga-decide kung unsay buhaton sa program sa Christmas party. So mo nang mag-take og stress tabs kay unsa sa iyang effect kay murag kag Katulgon ka? sleepy, katulgon ka. Tinod. So makatulog din ko ana. Labi na gabi nga wa ko giabayan sa akong asawa. Wagi ko nakatulog mga launa na kapin. Ako. Mata. Milk, cons. Dali ka makatulog sa milk. Milk? Yeah. Sa man breast milk. Inatan ako. Lovely. Pero Very kada- lovely. kada That's na, our kada na. topic earlier, di ba? Breastfeeding. Great. Si Juan ana naman siya baby. Si Sa Juan. left. Si Marco sa right. Talaga unsa nga may kanang powdered milk? Any milk, fresh milk, powdered milk, it works for me. Abi na ko mag-count lang. 1 2 3 100. Masters ko ba? Masters ko. Oh, okay. Ingan wa mo nagselos sa mga nagtan-aw. Nga 299 ra siya. Tapos lami kayo. Nanay sabaw, nanay kuan ha. Wa mo nagselos ana. Bong, as in. Sometimes gaselos ko sa generation now compared sa atong generation before. True. Pwede. True. Sa Pwede, ato, pwede. cons? Sa ato. Sa imo, sa Mga five- Samo. Sa Mga walang hiya. 5 years may tunggap no. Ay, 5 years. Sa akin high school 2006 6. ako 99. Hala oy, so high school ko daycare pa ka. Ayun tali. Ba? Mga element, huy, ginoo ko. Si Elvis ato, Baba pa. gadagandagan pag tabi-tabi kang itlog. Wala Sa may pa, Carmen. wala Diya sa may Carmen. Baba. Di ba? Pero gakasuya ko sa ilahang, like for example now, doing business before o doing business now. Sa una, maglongganisa, magbuhat maglongganisa ni Lingling. Di pa ka sure kung mahalin ba imong 20 packs. Karon at least malang kay pack, picturean nimo, mag-order na sila. So ang imong buhaton is automatic na siya. Nga automatic na siya nga nanakay halin. The power of... Mga lugay man mahalin sa una. Dili makakabalo kung kasi may Wala order. tayong order. Mag-text baka so ang ending hapon na. Magbuhat ka hapon na bayot. Oo. Ngayon lang ka, wala mo kwarta day, utangan na lang day. Ana. Kaysa bitbito Ana, na ana. ko. So ang ending, di ka na mabayaran. Mag-atang ka sa portahan, sa payday.
Asa man siya dito ni Agi sa likod Mm. ni Lukso. Oo. As in, kung siyagi po mo, anak. No. Sabi ba? Kanang, just magbitbit ko siya, naglungani siya. Tabugat kaya 20 kilos. Wala tuot. Hindi ko kabalo kung mahalin man or dili. Karon, at least, per order, o mag-order, at least ang imong gibuhat, sure na kang halin. In fairness to Shopee, tanawa karon I'm selling purple nga corn ano. Dali ra kayo pag order, imo ra i-process. In fairness, igo na nilang kuwaon sila na mag-pack, sila na magpadala. In fairness to the app. Di pero sa una nga kailangan juga mag friend, musta na friend. Paliti ko friend ani friend. Correct, no? Good. House to house, good ba? House to house yun imo. Sa imo mga relatives ang pinakalas, utangon na sad. Correct. Di na pod bayran kay kuan. Dugay kay makarulyo. Kay dugay ya kana yun ang ROI. Ba? So lisod kay siya. Lisod ipamaligya, lisod ipaningil sa una. Karon, lami kay paningil karon kay hadlok man i-post. Oh, may utang na. Sige karon. Sige karon. Manggawas gid yung mga naong karon, di mo mamayad. So, ang generation pero kaya lang natingala na po ta tungod sa ka-easy silang generation karon no. Pero mahinang nila lang po sila no. I mean dali ang depression, dali ma-depress ha. Ana lang na-depress na mo kita. Kapila na tagilato sa gibunal-bunalan na ta sa bakos. Gignon patagbati tagnahong. Pamata ma-depressed. Ay. Tungod Ano? manggod kay super advertised na ang lives sa tanan. True. It mo na ang social media kay grabe siya og kanang factor gyud nga naka-contribute sa super di man siguro uban nga depressed pero kanang sadness bitaw long term siya nga sadness. Pareha sa ako pwede. ang gibator. Siya na pwede mo siya. Mao di. Oo. Murag lain ang epekto sa pagkaon. Kabalo ba ka nga? Nakuyawan ko kay nakipag-meeting man niyang papas ako, nakuyawan ako, di sure masulti ni Drew nga. Muundang lang sa siya. Napugos na siya aning podcast, tapos depressed day siya ba? Gusto siya mag-stop, mga siya sa mga kabukiran. Lahi rin di ang topic yun sa iyang papali. Abi na ako, Gwan. Oh, ikaw na, lastly, wala na kailangan kasilosan, balay, love life, karon. Kung kasilosan na lang yun. Is to fully become a woman, you know? Yeah. Kung given a chance, kung na nga kay budget, gusto ka magpaano? Yeah. Sex change? Yes. Larga ka dito yung konti. Sa mapagkuhag passport. Pagko- Asa may Oo. pinakabarato ron? Thailand? Oo, Thailand, sila. Sila yung pinaka-expert? Oo, sila pinaka-expert. Guwapo porma. Oo. Gwapo porma. Pila daw yung budget daw, ano daw karon day? Sa Kung, nila, kung gusto ka, chismis. o kung gusto gid kag lami gid siya, then quality siya. Oo. Kanang way labit-labit. O kana gusto ko kung gusto ka pang baby, ana na 300. Oo. 300,000? Yes. Perfect na lugar na. Lami na Russian na siya nga kiwing. Ha? Russian nga kiwing. Dali country na Gamink-mink. No. Ibutangan naman siya nagmartayulit na. Mo ba? Kana 300,000? 300,000. Kung murag putyo-putyo lang, Ay, lain to siya. naitag 50 mil lang, ana. Edad sa 50 kutukapin. Ayaw na lang. Nanay Renko. So kung ikaw given a chance, kung naay budget or naay mo kuan, magpa-sex change yes. ka. Oo. Mo ba? Mm-mm. Di na makaya ding ipit-ipit lang. Dili na makaya. Kung ikaw na day putol. Naunta no. Ew! Ingani ron kadali no. Muragan silyo lang dayon ba. Ano ba, ang putlon lang ba? Tapos ihara din sa kandila. Imog na mo tayo ba? dayon. Murag ka ng ikot, mga putlan. Oo. Ano na, Oo. Ana lang dayon. Ingani ron ta kadali ba. Mugnaon kuman ay pretty pa kaayo with ribbon pa. So, last lang ako ni question sa imo sa imo na mention. Pero mugay pagyapon na sama. May smetog pagyapon na. Not fully. I'm on HRT, hormone replacement therapy. So, may ka not fully. So, wala barog gid siya. yapon, pero Maglisod yun ka. Murag mangita pag yun ka ng todo inspiration. Oo. Todo inspiration or todo performances. Ana. Tungod na sa tambal. sa tambal Yes. daw. Sa yung hormone. Sa hormones. Chuchu. Yes. So, if given Wala a chance kay libido, wala kay mga ingana. Ay, Mga effect. na ko iparapol sa Christmas part na Oo. balay, sakyanan, Oo. talivave. Talivave ka na. Lovely. Same na ba ang kwan? Same na ba ang jealousy o kwan? Kayang insecurities? Ana, kay ano man, cause when you say Pwede, relatives selos, gamay. kaya kung ano siya,
probable cause is low self-esteem, di ba? Kung insecure ka, kayo nga na ba gyapon. Naka-insecurity, Brad? Dagan bang. Unsa man? Sa photography nga skills. Anong okay. anong wala kuan na uban nga mga maayo kay bitaw nga skills kagayan. Oh. Hindi na ko kaya ng inana bang. Ano mo? Or nganong anak ko na na eh? O may something na Or maybe you have nalang sa tanang English lagi ba? Gisugdan mo natin sa. Or maybe kailangan lang gyud ka mo focus sa Brad. Unsa gid akong strength lang yun, anak. lagi. Ana na lang po siguro. Kay baka abi ang ilahang strength, ang ilang weakness de kay imo po ding strength. Na po yung ana. Di ba? Para sa hosting like I said, di ba? Masuya ko maminaw. Excuse me, nilang pro voice, nilang quad. Labi fluent kasi sila mag-English, di na ko na kaya. Mga formal na ano. So, ako pa lang dana ko na weakness yun ako na bay. Pero funny man ko. Dili kung saan nila ma-corny, sorry sa akong mga friends ba ako nila. Pag sila mag-joke-joke pero medyo off man yun, mo ni ako ang strength. So dito ko ni focus sa pagka-komedyante. Maybe nga na ba, pangitaw ni mo unsa kay tatak wanito nga photography no. Ana. Dagan man gud kayo, broad kayo ang Pero siguro tungod po sa kompetisyon nga daggan kay mo, kana lang gyud po. Ani na lang tanan nimong picture blur. Ana na lang. para ikaw ray lahi. Ikaw lahi. Chay imong report mo ni mama ko bang kuya yung unit ikaw mang blur gyud na tanan. O ma'am, akong picture clear kayo miski imong kaugmaon man makita nimo. Maybe nga na. Pwede. Because to end this, ladies and gentlemen, it's okay to, magselos ka or medyo masuya ka. It's okay. Tao ra ta. Like I said akong utrohon, depende na sa imong unsay reaction, unsa nimo pag-deal with it. Kay kung nangawat na ka or nandaot na kag tao or sabay mo gibuhat nandaot na ka or di na maayo imong gibuhat tungod anang imong jealousy. Di na maayo. But kung gimo nimo siyang inspire, gimo siyang gi-convert as an inspiration nga so na ko nga na or puhon makuan na ko na promise ma-achieve yun nimo na bay. Mahimo na instead nga for example na nagsigig washing sa imong tubangan brand new nga sakyanan. Maglagot na din ka kay ang iyang giwashingan ni ang tubig ni adto diri dapit sa imong doon. So nagselos din mo sa kung kabalo lang ko gikurakot man aniyang kwarta. Iba na may ano nga mga kon, di ba? True story siguro. Ayaw na. Ma-inspire ka nga na kay Kasi ako nabitaw sa balulang dito po tama. Nampod mi sakyanan bro. Kagang lagi ito yung auto. Yung ko nga po na ako sakyanan po. Dili po kagang prena. So nagka-motor mi. Kita ko mga motor sa una. Nakadaw ko grapple si papag motor. Naka-brand new mig motor. Honda Wave. Ano lang. Nakapay ito ginahinay nga sakyanan. Hantod nga. Sige mig play surplus. Yung ko nga someday maka-brand new ko. So naka-brand new ko. Burging nga na lang ba? I-convert lang yun mong mindset. I think muna ako agad more on the mindset. So kung natay mga own insecurities na or natay ginaselos or right now natay murag kakasuya ko na bay. Himuan ng inspirasyon. Ang isa lang po daw ginawa na kay. Dili ta pare facing. Oh, yeah. Maybe sa iya dali ra. No. Imuha na perfect timing. mo nang ginapuhon. Yeah. On. Na perfect timing. Kaya tama ka. I agree also on that. In that. At that. I agree. On that. On that. I agree on that. Is On that? that. Is that? Is that you? Shall that? I agree, shall that? At that. Guba tong reputasyon na nila. Pero mo agree ko, ana. Kay, kung pwede sa iya na dali ra, 3 months ra. Maybe say mo 3 months and a half. Kanya-kanya ram ng timing. True. So, kanay mong taliba, babe, mabot ra ginang panahon. Duda ko Mumata na lang ka pag ana nimo. Hala! Lovely. Uy! May bata. Parang ventilator kay, hala, jutloggers. Lain man. Dagan salamat guys. Mapada na may count. It's so yummy. 299 rin eh. Anli. Barag na grill sa tubangan na isabaw diri sa ilalom. Perfect. Dagan salamat. Please join our group sa among Bitok-Bitok podcast group. Sa Facebook na mga group. Dito ta. Salamat sa inyong tanan sa among sa papaminaw. Labi na nga kitang suki sa mga traffic o kamulog study. Dagan salamat. Juanito, Juan Photo ang iyang Facebook. Sam Sampaina. Open sa karon for dating. Kunay mo PM sa mo. Open ka for
Kung lang getting to know each other. Pwede. Depende sa profile pic. Depende. May na maklaro ito. Attorney Drew nga okay ra day siya, di pa day siya mo quit. Abi nung napalabal na siya siyang papa din. Yung papa naman yun na pasaylo akong anak na di lang ganyan masulti. Nakalagid ko ba? Wag gyud nadan yung podcast mga good. Nakalagid ko ba? Unsa may connection na nakita may nagchismis kay Costa. Kaya di ba naging meeting na kong papa, di murag, oh my God, murag di siro masulti ni Drew nga muhawa siya. Nga dili na siya happy sa ato sa opisina. Or tungod kay delayed ang mga GO na ba. Kita, Attorney Drew. Si Paulo dia. Pau, kapaminaw ba si Pau kung nasa time? Brad, kakaupaw ka na daw, Brad. Mo pagaling mo pag... Brother, uban-uban din pag may time, ha? Yeah. Kung gusto mo magpa-invite sa inyong mga lugar nga, kung di kami mag-podcast, PM, Willing. PM is the key. Okay? In fairness, mo bayad ni. Dili ni magpa-XD. Discounted lang. Ang yun naman mo discount. Okay, one way of helping money. Yay! Kaya salamat yung matanan. Bye! Ako namin!